Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 2, giuluhan og ang iyang pagluwas. Ang atong teksto makita sa Lucas 4:18-19. Kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako karon sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo. Kapag laom, ang resulta sa kolbahinam nga aksidente ni atong Agosto 5, 2010 sa diha nga nahugno ang usa ka minahan sa Chile, milungtad og 69 ka adlaw samtang ang mga tigluwas walay hunong sa pagpadayon sa ilang mga paningkamot. Ang 33 ka mga minero nga natanggong ilalom sa 7,000 ka tonelada nga bato walay mahimo sa pagluwas sa ilang kaugalingon. Ang tabang magagikan lang gayud sa itaas ug naluwas gayud sila. Niadtong Oktubre 12, ang ginatos ka milyon nga mga tumatan-aw sa tibuok kalibutan, apil ko, magtan-aw sa gipasundayag sa telebisyon nga aktwal nga pag-abot sa unang tigluwas dito sa dapit diin natanggong ang mga minero. Human sa 24 ka oras ang tanang 33 ka mga minero o ang tanang mga manluluwas dito na sa ibabaw. Duha ka mga pulong ang nagbalik-balik sa mga interview nga misunod. Kini mao ang tanan og kalipay. Ang tanan naluwas, ang himsog ug ang masakiton, ang kusgan ug ang huyang. Ang tanan naluwas pinaagi sa plano nga gidisenyo gikan sa itaas ug sa katapusan lunsay lamang nga kalipay ang nagpabilin. Ang ebanghelyo ni Lucas gisulat aron sa pagpahibalo pagluwas. Ang manluluwas sa kalibutan mianhi aron sa pagtuman sa plano sa langit sa pagluwas sa kalibutan. Sumala sa imong handuraw ang ebanghelyo ni Lucas na puno sa kalipay ug kahinam, isip balos ni adtong hilabihan kadakong balita sa kaluwasan. Gisaysay ni Lucas ang iyang ebanghelyo sa paagi nga nakapalanog ug nakapatinaw sa iyang punto. Ang kaluwasan makabot alang sa tanan nga modawat niini. Gilakip ni Lucas ang mga istorya sa mga lalaki o babae, mga Hudiyo o mga Hintil, mga tawo nga reliyoso o mga makasala nga nailhan sa publiko. Malipayon niya nga gipahibalo nga si Jesus nagtanyag og kaluwasan alang sa tanan. Kung adunay moingon nga ikaw dili angay maluwas tungod sa color sa imong panit, kinatauhan, gender, kapakyasan, kagahapon, kahimtang sa pamilya, o bisan unsa pa, sultihi sila. Sakto ka, walay usa ka nato nga angayan kana. Maoy mahinungdan nga ang manluluwas mianhi aron sa pagluwas kanato. Kung ikaw naputos sa makalumos nga lulan sa sala, kabalaka o kahadlok hinumdumi. Kung giun sa pagsugod ni Jesus ang iyang wali niadtong usa ka igpapahulay dito sa iyang lungsod nga natawhan sa Nazaret. Iya kitang gipahinumduman nga siya mianhi alang sa kabos. Binihag, buta og dinadaog-daog. Lucas 4:18. Sa laing pagkasulti, siya mianhi alang kanimo ug kanako. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Amahan sa langit. Salamat sa kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus alang sa katawan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.